Mga car owners sa probinsya sa Pampanga may reklamo sa kadugay mo isyu og plaka sa Land Transportation Regional Office. Kanumdumang gi-issue ang no plate, no registration, no travel policy ni adtong Abril 1. Apan matod sa mga tag-iya og sakyanan nga giingnan sila sa ilang car dealers nga wa pa mihatag og plaka ang LTO. Gingong ni atong Semana Santa gitagaan na lang usa sila og authorization aron makagamit sa ilang sakyanan. Apan matod sa mga taho nga wala dawata sa mismong mga law enforcers ang maong authorization. Tungod niini giingong nakabayad sila og mipasangil nga dunay mga kotong nga nahitabo. Usa ka car owner kinsa may hangyo nga dili panganlan niingon sa Sunstar Pampanga nga ang problema anaa sa LTO head office ug dili sa regional office ug dealers. Dugang niya nga posibleng ang mga opisyal nang basol ra sa uban tungod sa ilang mga kakuwang. Ang mga dealer sab sa automotive industry mipadayag sa ilang kabalaka kay posibleng maapektuhan sab ang ilang sektor tungod sa maong delay.